Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Lula, usa man mo hinul-hinul yes. Mo hinul-hinul. Usa man mo hinul bulsa ha? Hala! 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 Pero mo ginolbi. Toto! Itlog! Lula, iuli ng itlog ni Nikay, Lula! Iuli na! Iuli mo! Oh, nganong ako mang iuli ng itlog? Kay dili ng imo. Di na imong itlog usam ko eh. Di ba ito? Lola, itlog sa pugo man na. Itlog sa pugo ba ito? Mao na la, itlog na sa pugo. Oh. Mao nga ibalik na sa bulsa ni Nikay. Ang yang itlog, kana lang yun ang imong kawatong sa limang taon ko eh. Kamawag mo mga kalibutan duha. Mao na kini ang akong gipangita nga bertod ni Nikay. Iuli lagi tao ng itlog ni Nikay, Lula. Usam ka! Mura gustos toto, Lola. Iuli ng itlog, oy. Kaya di man na imo ang itlog. Kanikay man na. Lula, pagtambalan lang. Ay lang pangawat. Usam ka eh. Sige na, iuli na na. Lola, patuo sa imong apo, oy. Oh, Oh, Lula. Oy. Linog, Lula. Lula. sorry. Ayaw ko gadlo kag linaw kay dili mahitabog mahadlo ko ini. Nakuha na gyud akong bato ni Nikay. Itlog lagi tao na sa pugo. Di na batun sa mga. Mao lagi kini ang bertod nga akong gipangita. Oh, Oh, Da, uy, uy. manong imo nagito ng itlog ni Nikay, Lula. Tuko kay nakasiguro ko. Yay, Dako. Oh, ito Doon na. ka nakasiguro ko. Ito na. Nga mga kina maghatag ka na akong kusog. Makalupad na ko pinaaga na ni. Ano? Jana! Butuo sa deka ng darnang, Lola. Ay, wa may mawa na ko kumutuo ko, ana. Ana, Jana! Lula. Oh, unsa man to? Unsa man to? Nausab na ko? Ha? Nahimo na ba kong si Jana? Ha? Itanawa ko na ko to. Nausab na ba ko? Wa man lap. Imo ko nga nang isinggit, Lula. Oh! Ede! Iti. Pugan ka. Pagtarong niya ko to, oy. Kabahot. Hindi mo gunahuna. Apuha ka ba? Paano ka? Baho ka kaghunahuna. Lula, wag Di man ipik. mausog. Wa mo ipik. Wag ipik. Angga. Ay, mong tibok pangan ko ni isinggit, Lula. Mabitano, angga man to nako. O, Ando na mo. Ignacia! O siya na. Wa manggihapon. Ako ngaan ko no isinggit, Lula. Ako ngaan ko no. Yung uha dyan. Oh, gigi, suway. Tata! Ay, saban. Pagapon. Wa gihapon, Lola, Wag oy. ipik, Lula. Ngaan lang ko no si mong papa, Lula. Nga sa akong papa. Oh, gi. Ay, numdum pa man ko. Nimang ka. Segundino! Ay, tasa na gunto. Tasa nga nung angan man sa laing tawang akong isinggit, ha? Ay, Tuntong na. Tistingan. Ano laing tao man? Ikaw ba, tistingan na to. Kung unsay mo function niya. Ah, Bilma ko nula, Bilma. Bilma na po. Gani, Sa gani. makaning mananapa. Bilma! Wala di gyapon. So, ayun. Kanila, murag mo function na ni. Nura. Nura na po. Dora? Nora! To, napagaw na. Ikaw, animal na kang abuha. Tonto ka man! Ayaw ko kabuhangin, ha? Ganin na lang kong sininggit. Ha? Ano ba day? Ano day, kiray? Ito na ko. Ano ba ka? Ito na ko. Mapauli na. Ganyan na ako ang bitod ni Kay. Bahala mo na. Oh, Lola. Sa nung ni. Wala alam. Hoy! Uy, kunin mo yuta. Sa nung ni. Nilinog lang, nilinog. Ah, nilinog?
Ay, dilag kumadlok og maligno. Oh, di ko na giro, di mo linog. Linog ang bisulti, dili maligno. Linog! Kuya Uning dapita din eh. Basta matumbahan tas mga kahoy din eh. Magkawas na ta din eh. Ug dado na tos ni kay. Dili kay mo ikam ni Nikay, ha? Ha? O ikaw na, ihuli ang itlog ni Nikay. Ihuli niya. Adi ko ay. Ano man day, kung dili na ko ni uli, unsa may buhaton mo to? Oh, wa. Wow, dili na ko uli. Wala man day kay buhaton. Oo, bilino na sa bilino. Ipalayo na natos ni ka din eh. Ayaw lang yung nagkakapound. So ka mo, ikaw ko niya. Di ka makapugong na ko ha. Pagay pa. Ayaw. Lalo sa magudno. Hawa niya to tayo kupugngi. Di lagi ginawa mo. Kuha na to ni Kuya Uning dapita din eh. Ano mahadlok ba mo aning dapita? Wala. Hadlok yung muglinog. Uy. Ayaw ko basa! Nikay! Sama taon ka lang! Sus, lami, di pa nagataas ay. Bago, di ka. Sabi mo na kaon, iluwi mo na gibusdag si Nikay. Ha? Nikay! Dali, Nikay. Naon sama na siya. Sama na, natog man lang lagi gihapon na bisag naana sa syuta. Basag di lang una ninyo si Nikay, ha? Kilala maputo siya ining habon, ha? Basag di lang una ninyo. Nikay! Nikay! Nikay? Dili. Nganong imo mo siya gilugos, Elmo. Ha? Kasi, Habi na kong buutan ka. Salbahis ka man di ay. Nganong imo mo siya gilugos. Nikay, unsa ko nang gipanulti nimo? Wa man tawag kay gilugos ni kay. Ayaw na lang pabakak. Nakita na ako kung giunsa nimo siya sa pagguyod sa kasagingan. Imo siyang gikulatag maayo. Unya imo siyang gipahimuslan. Nikay, nasayop ka. Wa ko'y gilugos. May gilugos ka. Ang anak ni Noy Punyong ang imong gilugos. Dili na tinuod ni kay. Una-una man na nimo. Adagadi! Hoy! Hoy! Balik ka rin! Hoy! Hala! Dili kay tambalan ka lang di ay manalagna ka pa ni kay. Dili ko manalagna. Iyak ka na sa dautan ng papanagna. Nikay, kung gusto ko na, okay na ka? Ha? To, si Elmo. Siya gitang nagdugo sa anak ni Noy Punyong. Hala, Milina. Ikay ama-ama ng mga tao. Nasuko na sila. Ikaw ang nagkaigon ining tanan, Andoy. Ikaw! Ay, nakugbasura. Ang akong sugo mo'y tumana. Para sige na. Ato ang mga tao. Ikay, ato ba nila? Oy, Milina. Saan na nimong sundang, ha? O, unsa pa? Akong itigba sa mga tao nga mamugos-gos pagpatambal. Anong taguan na ninyo rin ha? Anong taguan na tambalan? Pamati mong tanan. Hago na midili? Nago na midili, ha? Asa yung mga anak mo nila? Ha? Nago na midili? Patambal lang siya naman, ha? Why nagsugo ninyo nga moanhi mo? Wa mo agnihas akong anak nga tambalan mo. Pero si Andy ang misulti, nga naayon siya sa iyang kurikom. Oh, Oh, si Andoy ang misulti, pero dili ang akong anak. Busa, panglakaw na mo. Pamauli na mo sa inyo kay Milayas na Snikay. uli. Usipo na lang si Kay. O saman mo mga bungol mo, ha? Dili mo makasabot? Milayas na Snikay, dili na siya mo balik pa. Busa, pamauli na mo! Og ayaw mo pamugo sa pagpatambal ni kay tigbason tagyod mo! Ambi ka na akong itlog, Lola. Diin man hindi mo makuha, day. Ay, labangutan na nula, eh. Hindi na yung itlog. Iuli ng Nikay, kay iyam ng itlog. Oh, Kani? Iklog di ay ni, ha? Kani? Ay! Hala! Hala! Wa mabuak ang iklog! Oh! Yan ang ima nagkuha. Uy, unsa man ang matanga di ay sa itlog, ganun dili man na mabuak kong ipusda. Ayaw nila pangutana, Lola. Ayaw nila gusba, ha? Ngahilabtan ni mong akong itlog.
Ay, diin malagi na ni mo gikan. Ikaw rin babae na itlog. Sige na, diin man na ni mo gikan. Tubagal lang ko. Dili naman ko masuko ni mo ni Kay. O, dili na kupugan ni Toto. Dili na kupugan si Toto. Bas pag amigo ni mo, kung imo nang ihatag na ko ang imong itlog. Dili mahimo, Lola. Iswaye ko nung hatag, be. Ambe, be. Ambe. Oh, ay! Imo mo ko nagibunlot, Lola. Oh. Lula sa boy! Saan naman ito natiguan ka mo nang kipatasan? Hoy! Ay, kung sulting samaan na, ha? Lula ba ako ni mo? Apuhan ko ni mo. Nalimot ka. Limot na sad ka. Pero, bad example ka na mo, Lula. Hoy! Lalinog! Pero di lagi ko Linog na malisap. sab. Di ko malisap. Lola, ambi ng itlog, Lola. Ambi na. Agay na unsa man ka. Ay, mamunlot. Magkakamot. Agay. So naman taong ka, Lula, ikarabi ko na ha? Nangilog ka na mo duwaan ninyong kilugan. So, imo ng itlog? Anong imo nang hilabtan, ha? Ha? Oh, wala. Nihunong ilinog. Lakaw na mo, Toto. Dadalas Lola ni mo pauli sa inyo. Na, dali na totoo na. Mamaulin ta na. Bahala na mabayan na diha. Oy, bilin ta na diha. Pauligin mo! Amo, ha. Sorry, Lola. Sorry. Singasinghagan na ko mo, ha. Sorry, Lola. Di may mong ako ning diyan ni Kay. O nga dili man na ni mo kabiyaan. O sa man na uyab na mo anan Kay. Dili man, Lola, pero kanang... Lakaw na lang, Pero Toto. Biyain na lang ko din eh. Di ni Kay. Dungan tang nanood dinis kakahuyan. Busa, dungan sa tamang gawas dini nga buhi. Kadrama rag sinultihan siya kong apo, ha? Lakaw na lagi, Lola! Pauli na mo ito! Nilalagay ka mo pauli. Di ko mo pauli. Pakusnid yung Pinungusik kasumugan. mo lang. Ang ano malagbagpungko lang ko din, he. Kining ugat kahoy. Dini ako. Dini ko. May Oh. putos ani. Oh. Pustong ka kung niya ni Kay, ha? Lola sa boy! Ayaw na iyab-yab ang imong sayang. Nanimaho ka ng kanal. Magbuot ka. Ayaw. Oh, Naano sa paglinog? bigla pong kumahadlok. Manggawas na ni kakauyan. Manggawas ta! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!